Ito ang unang istasyon. The Last Supper. Pagkawa sa gutom. Ang Ginoo anak kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo na kami magkasala. Karoon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugan, karoon sa hapon, sa mga katubigan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwagsa kami sa kalayo sa impyerno. Gana ang kanang-kalang ngadto sa langit nila dinakadtong nagkinahanglan sa imong Diyos kaluoy o panabang. Idol. Ay, wala mo.